So day karon day ang trabaho sa piling gwapa day is mag-flex ra sa inyong ipa-flex nga mga account no. So dili ta mo doon karon dayon day haday kay di matabang ubay-ubay sad mo. So anab-anamon nako so ibutang nako dira sa screen ang mga ngalan so pwede mo diha mag-follow to follow, okay? Sige, magsugod na ta. So first si Ma'am Jihan. So mao na iyang Facebook page, pwede niyo siya i-follow day haday. Then si Ma'am Florami og si Huya Garden og si Ma'am Yang Shang og si Ma'am Jacqueline og si Ma'am Mitch Michelle. Ogla si Noy Vlog. Ako po i-flex nung akong pinakamiga dire si Zampati Vlog. So pwede niyo siya i-follow day kay friendly ka nga tawo. Okay, flex na ako ang igagaw din no si Ginilyn Vlog. So kana siya day kay kusukan ng mga hatag og star. So pag follow mo ana niya day kay buutan na og kusukan ng mga hatag og star. So pwede mo makipag friends to friends or F to F sa ako ang igagaw ka na mo na yung Facebook page. So day ka na sila tanan day kung mo follow mo ana nila day, kung mo follow back sad mo day is makakuha jud mo og followers diri sa kuha. Pero day ako day ikatabang jud ako sa inyo day is igor jud ko mag-flex. So kana tanan dira day ako na sila ibutang sa ako ang screen kay para makita ninyo pwede mo makipag-follow to follow sa ila, pwede mo makipag-friends sa ilaha ba. Kay para pud matabangan ninyo sila, makatabang sad mo sa lain ug makatabang sad mo sa kuha. So sunod ani i-flex na pud nako tong wala nako na flex ha.